may buntag o may hapon sa inyong tanan o may gabi. Okay, sa tanang mo tanaw sa akong video. Diri magud sa Germany pag adlaw or buntag diri or hapon, gabi din ha or hapon diya sa Pilipinas because 6 hours difference. Okay. Ang atong hisgutan karon is about Arbeitslosengeld. What is Arbeitslosengeld? Mo ni madawat sa mga natanggal sa trabaho or unemployed. Ang gobyerno maghatag og benepisyo sa mga nagtrabaho o wala nagtrabaho nga natanggal sa trabaho or wala dili gusto magtrabaho. Still, makadawat sila. Like sa ako sa pizza 16 karong bulana ma-end na ang kontrata sa akong work. So I receive a letter na end akong contract. It's either ila kong i-renew or dili i-renew. But I'm still happy kay bisan wala ko'y trabaho or i-renew ko sa akong employer. Hopefully I'm not sad kay I'm just going to send my letter or the letter sa akong employer nga dili nila i-renew akong work. I-send na ako sa job center, and after mga 1 month or more makadawat na ko kwarta. So pila man na akong madawat nga kwarta. Okay. Kay diri sa Germany, ang cost of living diri is 2,000 euro. So mabuhi na ka pag nakay 2,000 euro. Kay makabayad ka sa imong apartment, makapalit ka, makagrocery, makapalit ka og bisan unsang gusto nimo. So, ang cost of living nga ilang gihatag is 2,000 euro. So kung akong madawat sa gobyerno is 2,000. Pero kay nagsweldo man akong bana, pananglitan na pud trabaho akong bana. Kung pila yung sweldo, let's say may sweldo siya og 1,600 euro, nya ako walay trabaho, hatagan ko og 400 euro sa government. So, muna, we are not worried kung matanggal sa trabaho kay the government will support the cost of living of here in Germany. Thank you sa pagpaminaw, and I will still make videos. Please subscribe.